Gipahunong na nila Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahonga Chan ang paghimo og mga pabuto sa mga panimay sa Purok Shooting Star Radar Barangay Babag sa Lapu-Lapu City nga palibot haduol sa dapit di nahitabo ang pag-ulbo kagabi. Si Nico Sereno sa report. Gibalikan sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office ug Babag Fire Station 3 ang dapit kun diin nahitabo ang aksidente kagabi. Gipahibaw ni Najiel Banyasha, hepe sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, ang mando ni Mayor Junard Ahong Chan sa pagpahunong sa paghimo og pabuto sa maong dapit gumikan sa pag-ulbo kagabi. Sa pagkakaroon, maapektuhan ba di sila? Kay undangon man gyud nila din, undangon man sa order man sa mayor nga, undangon din ang pagpanggama kay di man gyud illegal man. Mato ni Guadalupe Dico maguwang og iyaan sa mga nabiktima sa pabuto kagabi nga unang higayon nga naghimo og pabuto si Marivic ug ang iyang kapuyo tungod kay wala naman sila'y panginabuhian. Nangyawat sila nga may makita ug magasto sa inadlaw-adlaw nilang panginahanglan. Tungod niini, gipahibaw ni Banyasha nga hatagan og humanitarian assistance ang banay sa biktima ug ang mga panimay sa palibot. Mulungtad ang supply sulod sa 5 ka adlaw nga panginahanglan sa matag pamilya. So sundan nato humanitarian relief assistance. Tagaan nato mga pagkaon na tao kay aron dili magutom. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.